ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong padayong iampo nga mohari unta ang gugma sa Dios dinhi sa atong katawhan, sa atong mga kasing-kasing, labi na sa atong mga leader sa kalibutan. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato nahigugma sa pagsuporta sa atong mga proyekto. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kalambuan sa ilang kinabuhi. Karon mo'y atong unang adlaw sa Triduum para sa atong kapistahan sa Sacred Heart of Jesus. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo sa pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa mga hari. Unya miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tisbi, lakaw addua si Akab ang hari sa Israel, nga anaa sa Samaria, anaa siya sa parasan ni Nabot, aron iyang panag-iyahon kini. Ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya ang tag-iya, giilog mo pagayud ang iyang yuta. Ug sultihi usab siya nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugo ni Nabot, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkakita ni Akab kang Elias, miingon siya, nasakpan mo na gayud ako o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw, kay gibuhat mo man ang dautan at tubangan sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman, patyon ko ikaw, lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel, mga ulipon ug dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay, sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat, ug sa panimalay ni Hari Baasa nga anak ni Ahiyas, kay gihagit mo man ang akong kasuko, ug gidaldal mo ang Israel sa pagpakasala. Ug bahin kang Jezabel,
Ang Ginoo miingon, kanon sa mga iro si Jezabel dinhi sa Jezreel. Ug bisan kinsa nga paryente ni Jezabel nga namatay diha sa syudad, kanon sa mga iro, ug ang mamatay diha sa kapatagan, kanon sa mga langgam. Wala pa'y tao nga sama kadautan ni Akab at tubangan sa Ginoo. Tungod kay gisibahan man siya sa iyang asawa nga si Jezabel. Gihimo niya ang salawayong buhat sa iyang pagsimba ug pag-alagad sa mga Diyos, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon, nga gihinginlan sa Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa pagkabati ni Akab sa gisulti ni Elias, gigisi niya ang iyang bisti, ug nagsulob siya bisting sako, ug nagpuasa, ug nagmasulubon pag-ayo. Ug giingnan sa Ginoo si Propeta Elias, nakita mo ba si Akab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Ug tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman sa iyang banay, samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay, kun ang iyang anak maunay maghari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami. Kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay aniya sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami. Ilingiw ang imong naong sa akong kasalanan, ug wag tanga ang tanan kong kalapasan.
Luwas ako sa kasalanan sa dugo, o Dios akong manluluwas nga Dios. Unya ang akong dila, magsaysay sa imong katarong. Kaluy kami Ginoo, kay nakasala kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis, nagbuhat man niana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala motuo sa Dios, nagbuhat man niana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining pag-ingong Kristong higugma inyong kaaway, dili ni siya paghatag nato og kalisdanan. Mao ni ang paghatag nato og tinuod nga kalambuan o kahiusa. Lingiyay mong tupad ing na kusog ka mo higog magpalaaway. Ingna ko no. Nya kana manggong taong palaaway, kusog mangaway, na biktima na siyawa. Nya gamiton gyud na siya siyawa haron ikaw nga dili palaaway matakdan. O tanawa, di ba, inig away niya nimo, masuko sa ka, awa na, takda na ka, kuha sa kasiyawa. Muna ingos Kristo, para di ka matakdan, higugma ay mong kaaway. Muna ang Ginoo, wa gyud matakdi siyawa, kay bisag unsaon natog bugal-bugal ang Ginoo, bisag unsaon natog supak-supak ang Ginoo, matud pang Kristo, magsige lang yapon siya hatag og maayong butang ngadto sa mga taong buutan og sa mga taong dautan.
O na siya. Aw kaning nanimba karon, wa man gyud ni makaingon nga 100% pulos ni buutan. Kani nanimba, apil na nang nagbrunda. Wow, so bisan kaning na nagsutana, otro sad nya ang sa may buhatos Ginoo, sige siya hatag nato og hangin, adlaw, kinabuhi, tubig. Sige siya hatag, ang tanan makapahimos. Nya matud pa ni Kristo, higugmaan yung kaaway para mahimo mong anak sa Dios. Pasabot, liwat sa Ginoo. Mao na, ang tanan unta natong buhaton, ang motivation nga aron maliwat tas Ginoo. Nya unsaon man na paghimo? Una, kining atong tubag sa Salmo makatabang kayo ni. Sa may tubag nato sa Salmo. Kaluy kami Ginoo kay nakasala kami. Ang una gid natong buhaton mag-inangkunay ta sa atong sala, dili nato tabunan ang atong mga sala. Kinsa man ron sa atong mga politicians, labi na sa atong mga senador, kay sikat man kay sila, o sa atong executive department o sa Congress, kinsa man nila ang kusog kaayong moangkon sa ilang sala. Nya kinsa sad nila ang kusog kaayong mutabon sa ilang mga sala. Ana na siya. Kanang kusog moangkon sa sala, nahigugma nas kaaway. Kanang kusog mutabon sa ilang sala, maunay mga palaaway. Ngay akong nadunggan karon ang Senado kuno gipadlak sa grupo ni Gatchalian og nila ni nga mga grupo nila tong Lacson Soto. Ang Senado ilang gipadlak kay sila may ni-claim nga sila maoy legal kay sila man kunoy gi-honor sa Malacañang. Unya ang grupo ni Cayetano, Marcolita katong nagsigig imbestigar sa katong Blue Ribbon Committee about flood control, nga tuwa dito ni report ang 18 Marines, nya napakunoy sunod karon 14 Marines na sad, in addition sa 18 napadyo kunoy 7. Kadtong grupo magkundak ba ang tag-hearing, di nakasod sa Senado kay gipadlak sa gibutangan pa jud kuno barbed wire sa grupo ni Gatchalian. Kinsa man ron aning grupo kang Cayetano Marcolitas group o Gatchalian Sotos group ang nagsigig angkon sa sala. Kinsa man? Secret. Kinsa man sad nila ang nagsigig tabon sa sala. Ang dako rong sala nato nga na-identify kana man yung flood control scam kay 1 trillion guna kapin. 1 trillion. Sa flood control lang na. Nya kadto mga malita na kwarta nga gisulti aning 18 Marines, gisulti ni Gutesa, gisulti ni Saldico, nyan musulti pa gid ng 14 additional Marines baka na sila. Napagi 7 Marines musulti, ila man sa nang susihon. Mubulgar man na kung kinsay nangawat sa kwarta. Unya kay gitapinan man. Sa ato pa, kanang nitapion, sa akong ubos pangagpas, mo na sila'y mga kibaw na mudaan. Mo na, ang gibuhat niingon ang grupo ni Cayetano, Marcolita o mga kauban, inyo maming tapinan diha, di man mi pasudlon sa Senado, bisag senador pod mi, ari may mag-hearing sa gawas. So karong adlaw mag-hearing sila sa gawas Senado. Di perting problema kay og mag-hearing sa gawa Senado, di daghan ya pong mananaw nya social media di manulti na sa tong 14
ingon ang kaning grupo grupo tingali dito speakers. Nagkakunayib man to sila ron og ang Malacañang og sila mang suportaha sa DOJ uban pa diha to naman sila dito executive department, kuyog sila og ang Congress, lig-on man kay sila. Gamit nila ang balaod maghimo og kay naka-resist man kuno ron ang Congress, mohimo sila og special meeting ba to or assembly nga ipatawag ni President Bongbong Marcos. Nya usa sa mga special nila nga tik-apon ang pagpili og kinsa gyud may mahimong tinuod nga Senate President. Kay si Gatchalian pro tempore ra man na siya. Kay 12 pa man sila, nya 12 sad ang grupo ni Cayetano. Karon naay ni sulting usa sa grupo ni Cayetano, di ba? Ang sa una 13 man to sila. Nitabok na mas Escudero dito, di na 12. Karon nanasad si Senador Joel Villanueva. Nisaad na sad siya, mutambong ko sa special session. Matrisi na sila dito. So ugba man ang special session, nya karon man ang hearing sa ilang Cayetano dihas gawa Senado. Kinsa ka nila ang tinuod nga liwat sa atong langitnong amahan. Nya ang gigamit ni, ako nakita sa social media, ang gigamit nga basihan ni Joel Villanueva nga mubalhin siya dito speakers kay iya kunong tumanon ang kabubuton sa Dios. Magtuman siya sa kabubuton sa Dios nga maoy nagbutang niya nga isip senador. Sa ato pa nakita ni Senador Joel Villanueva na kining grupo ni Cayetano ug Marcolita wa magtuman sa kabubuton sa Dios isip mga senador nya ang katong pikas katong ilang Gatchalian, ilang mga Marcos dito grupo maoy nagtuman sa kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton sa Dios nga masakpan og matino kinsay nangawat adtong flood control nga scam o matabunan. Unsa may kabubuton sa Dios nga masakpan. Unya dian na may daghan kaayong mga witnesses nga niya sa grupo ni Senador Alan Cayetano Marcolita ug uban pa. Nganong dili naman lang maoy suportahan aron masakpan ang kamatuoran. Nganong maghimo magyuglaing grupo na kinirabang grupuhan nakita nato katong napulihan na Senador Marcolita ni Senador Ping Lacson mao man silang grupuha ron dito speakers wa na ra bagi padayon og hearing ang flood control. So karon di na ni mapadayon ang hearing sa flood control. Sa ako lang nang huna-huna posible nga repeat na sadtong wa na gihearing. Kaya unsaon pag-hearing nila nga ang ilang grupo na may gisulti ang 18 Marines nga kauban sa nang dawat og malita. Lisod sa kay ikay mag-hearing, ika sa gi-accuse. Nya ika ra say mohukom sa nag-accuse nimo pagkadili na kamatuoran. Musugot day mo nga mukiha mo sa imong silingan, nya ang judge igsuon sa inyong silingan. Nya appeal sa sila sa kaso, nya mo siya judge sa imong kaso. Musugot ka dili. Na oy moingon ka mo petition ka sa korte nga kinahanglan ka ng Judge Elisa na kay bias man na siya. Sa ato pa kun ang mag-hearing sa Blue Ribbon Committee, ang grupo nila dito ni aning Gatchalian nga tuwa sa dito ang pipila nga mga gipang-accuse nga naay gidawat nga malita, biased ang ilang pag-hearing. Kay inigsulti sa mga witnesses nga ikaw ni dawat kag malita, iya gitong ituis niya siya may mas gamhanan kaysa goy judge. Diingnon niya contempt ka. Awa na priso dayon. Contempt ka kay namaka ka. Imo kong giinsultuhan, awa na. Sa ato pa tabunan ang kamatuoran. Mga igsuon sinabot gipatay ni Akab. Gipatay. Nya paghumanyag patay iya pagyong ilugon ang yuta ang parasan ni Nabot.
Ang mga tao ni uyon ra kay hari god. Ang hari god mo ay naghimo. Nya wa man sad sila kasakop nga si Akab mo ay nagpatay kay nagsugo ra man siya mga tao. Nya legal man to. Pero ang nakakita sa gibuhat ni Hari Akab nga gisulsulan sa siyang asawa nga si Jezabel, ang nakakita ang Ginoo. Nya ang Ginoo ni gamit ni propeta Elias aron pagsulti ni Akab nga unsay silot nga mapaabot niya og sa iyang asawa nga mo'y nagsulsol niya aron patyon sinabot og ilogon ang iyang yuta, gamay in taong yuta. Silutan sila sa Ginoo. Og si propeta Isaías o Elias maoy ni sultis kamatuoran didto ni Akab kay niingon man si Elias nga dili pa igo nga gipatay ni montag iya imo pag yung ilogon iyang yuta. Nagtuo kag wa ka masakpis Ginoo. Dili pa igo nga nangamatay na ta sa flood control. Tabunan pag yun ang kamatuoran. Nakit-an na nas Ginoo kinsay otor ana. Kini karong mga trillions nga nawa sa atong nasod nakit-an na nas Ginoo. Dili sila makaikyas. Tingali ila patingaling mapapriso, mapatay ang mga tao nga motug-an sa kamatuoran. Kay si Elias ginganlan mang Akab, nasakpan ako nimo, kaaway ko. Kaaway man gid na sa mga bakakon ang magdaas kamatuoran. Nya kaning mga bakakon dinhi sa kalibutan mao ginay sila kasagaran magkupot sa kana ganing gahom. Sagaran. Ingka ikaw pa der, ikaw may Paris priest dinhi, bakakon de ka. Ningon ra man sa ko kasagaran pero pwede sa kunyo giapil. Unsa may kamatuoran nga ang leader wala mamakak. Ang desisyon sa leader, mapresidente man, masenador, makongressman, mayor, barangay kapitan, parish priest, obispo, mailhan nimo nga wa siya mamakak. Ngano man, ang iyang desisyon makaayo sa tanan, makahatag og kaayuhan sa tanan. Tanawa ang desisyon, inigingon nimo, Ginoo pasaylo ako sa akong mga sala. Inig-decide nimo nga mobiya ka sa imong sala. Panalitan imong sala, pangabit, bana ka, mangabit ka. Pagdesisyon nimo nga biyaan nimo imong pagpangabit. Unsa may maghatag kisa may imong gihatagag kaayuhan, una ang imong asawa, sunod ang imong anak, sunod ang imong mga silingan kay di naman sila magsigig libak nimo. Nya sunod ang kadtong kabit nimo mismo. Unya ang iyasang pamilya. Sa to pa ang imong desisyon pagbiya niya ng maong sala, pag hinulsol sa sala, daghan ang mahatagan og kaayuhan. Pero imong tabon-tabunan ang imong sala, nga di gyud nimo itug-an nga ikaw nangabit, nya imo ginang padayonon. Unsa may mahitabo? Magyaw-yaw imong asawa, kay kibaw man to. Magsigig libak inyong silingan, kay nahibaw man to. Ana, hangtod imong mga anak maglagot nimo, dinamo ila nimo kay wa kay batasan nga pagkainahan or pagkaamahan, kay nangabit ka, nagpakauaw lang ka. Ang pamilya sa datong imong gikabit, tuasa gayaw-yaw sad to, tuasa to'y mga anak gayaw-yaw sad to, dako kay damage. Mao na nga kun kining nangawat aning atong flood control ug moangko na sila sa ilang sala, nya iuli nila ang mga malitang kwarta. Dako kay nagkaayuhan sa atong nasod. No? Nya kamo unsa man sa ninyo in relation sa atong parokya? Kanang inyong pagdili gyud mo palit sa raffle ticket. Nya kun magbasol sa taning atong pagka kunuhay pagkatihik na ang ato ra yung pamilya atong gihunahuna, ang parokya bahala na kadiha. Digit magbasol ta ana nya magsige na taghunahuna sa kayuhan sa parokya, ang Ginoo sad muhatag nato og grasya. Natanawa si Akab nagbasol man, iya manggigisi iyang sinina, unya nagsulob naman siya sako, nagpuasa, nagguol,
Ani ingon dahil Ginoo, tanawa sa Akab, naghinulsol, di na nako dayonon siyag papatay. Oh, di ba? Sus, ug magbasol ning ato mga government officials karon, di gini madayon og kahugno ang atong nasod. Musaka pa gining atong nasod. Kinsa man sa ato mga government officials, ari lang ta sa Marcos o sa Duterte, kay sila man na roy ga kuan gyud ga atbangay, kinsa dila ang dunay mga desisyon nga nakahatag og kaayuhan sa kinabag-ang mga Pilipinos. Ang Marcos Group o Duterte's Group. Ato na siyang pamalandungan. Nya mao na itong suportahan hangtod na ginangaris barangay level. Mag-eleksyon man kunog barangay kapitan. Ambot madayon ba? Wa nam sa tay kwarta. Og madayon hunahunaan ang mudagan o mag-eleksyon ba ika 2028 og madayon pa na kay posible man kuno di madayon kay usbon kunong konstitusyon din am na sila mga naog diha. Wa na may eleksyon. Og naay eleksyon ba? Og madayon atong suportahan kadtong mga kandidato nga ang ilang mga desisyon sigon sa ilang track records beneficial sa tanan. Kining atong desisyon nga maghimo ta sa atong bell tower. Unsa man ni? Makaayo ni tanan. Kaayo inigbagting anang kampana diha kanang tanan mga buangon og dili buangon makadungog man na. O di ba? Kanang naatay adoration chapel. Makaayo na sa tanan dili. Makaayo kay hastang mga buangon musud man diha niya magampo inigawas ana maghilak na na makaayo na kanang atong CR diha makaayo na sa tanan makaayo kay hastang ang naang mga di mohugs kolekta kay hiyo na mo ngadto man na CR mogamit man na di makaayo gyapon sa tanan niya kanang ato dihang walk of apostles na kanatong buta pumero ato na nang kuan kay mahulgan man ta ana makaayo kay og di na nato siya tangtangon adihang nang nagbitay-bitay og gipangtaya na kaayong mga puthaw diha mahulgan ang maayo ug ang dautan nya ato sa nang matangtang luwas na sad ang maayo ug ang dautan nga moagi anang dapita di pulos gyud na siya makaayo. O nya kining atong pag-ilis ani atong mga bangko nga atong nindoton na ni lig-onon og nindoton makaayo na sa tanan. Makaayo kay ang mulingkod diha kadto mga libakira ug ang dili libakira makalingkod man di man na itukmod sa bangko basta libakira ka. So mao na siya makaayo. Mao na kamosang mga buutan o mga dautan pamalit mo raffle tickets. Kana ra gyud siya. Pila na atong raffle tickets karon niabot nag 25,211 ka tickets. Pakpakan na sa nato bahalag hinay basta kanunay. Nya July 25 ang deadline ani. Na special offer. Magsaulog ko sa akong kaning ordinasyon, kasumaran sa akong ordinasyon sa pagkapari karong June 22. Karong sunod Lunes, umaabot sunod Lunes. Nya akong kuan ninyo kung nakauyon mo sa akong pagkapari, tagaan ko ninyo gift. Palit lang og raffle ticket ang gift. Nya kay 22 years man ko, 22 lang ka tickets inyong paliton. 22 ka tickets. Mo na inyong special gift nako. Nya gusto mo common gift, palit lang labing minus usa ka ticket gikan karon hangtod sa Lunes. Usa ka ticket nya tiksi dayon ko, Father, happy sacerdotal anniversary. Nipalit na ko usa ka ticket. Maingon dayon ko dool-dool na kaslangit. Nya maingon ka, Father, happy sacerdotal anniversary. Nipalit ko 22 ka tickets. Maingon dayon ko, pwede na ka mamatay. Ana na siya. Lingi ako no imong tupad ing na muhatag kag gift ni Father. Ay ko tagaya ng mga sudan, ay makapalit ra bang ko ana. Nya ano sa ko pili man kog sudan kana naman lang mga protein ug fats, wa naman ko carbohydrates. Di na ko kaon ng mga cake, mga pan, uban na di na kuha na lang litson. Mo na
Tagai ko ninyo og gift. Ing na hawak ko ang gift. Di ba? Dili hawak ko ang bit. Ing doon ninyo sa opisina, ing na din hawak ko ang gift. Tagdain ka. Kay kana nga maong gift na ninyo sa simbahan nga akong gihigugma. Gift na ninyo sa atong parokya nga akong gialagaran karon. Kaya nga akong pagkapari, ako ning gidesisyonan, gibugti nako niini ang akong uyab. Gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong pagka-opisyal sa bangko, gibiyaan ako akong pamilya nga ako'y breadwinner, gibiyaan ako ang akong mga commitments sa parokya nga lingaw kay ko para aning akong pagkapari. Muna kung tagaan ko nyo gift, tagai o gift ang simbahan, ang parokya. Pinaagi sa raffle tickets. Ang muhatag o gift, manindog ta. Ang dili muhatag o gift, mahala na kayo sa buhay ninyo. Mga igsoon, mudangop kita sa Dios ang mapasayloon natong amahan sa atong mga panginahanglan. Sayod kita siyang dakong gugma. Busa moingon kita, amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahimong panig-ingnan alang sa katawhan diha sa paagi sa pagpasaylo o paghigugma o sa ingon, maglarawan sila sa kabalaan sa Diyos ngadto sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nasuko ug naglagot sa ilang isig katawo, makaamugo nga ang ilang gibating kayugot ug pagdumot, magpahimulag lamang kanila sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin ug nabungkag tungod sa kaaway, tungod sa kawalay pagtagad sa usag-usa, makadiskubre sa ilang naandang kasuod o kamabination, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga mga masakiton, makabaton og kalinaw sa huna-huna, kay naila nila ang ilang talagsaong papel sa ilang pagpakigiusa kang Kristo diha sa iyang mga pag-antos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga plano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og financial o laing-laing hinabang o galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, ngatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nila mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makaambit na sa kalinaw o kalipay dito sa Diyos nong gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, tiguma kami diha sa imong gugma. Dios among maluluyog mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimbaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapusulanan ug sa tibuok biyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylom. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kadila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdahay ko ng imong hanap, buwabog ka na ang imong gingharian, panuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa ang kalagkong namo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloan kami sa mga sanan, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasalan kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, kinunuan-luwasan kami sa dagutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang bayan, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, yato ang kalawat kanimo, apan ipamulong lamang o pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Way sukod man ang pagmahal, ang kanang ipakita mo. Ang kamatayon walay gahom sa pagpunaw niya ng dakong kalayo. Inunua siyang pinahon ug sa kamatay nakamundo. Sulungon mo pagmahal, alang kanimo ipakita ko. Halos siya pagkahisgutan, kay kini sinugod kung mabalhin mo. Pakita mo na ako sa higit mong kaayo, upasad na ako sa pagkamalanihon mo. Una kini kasing-kasing ko sa gugma alang kanimo. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon kay triduo man sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus or Sacred Heart of Jesus, atong i-recite or basahon ang 12 ka mga saad. May nilang nagmahumantaan ni natin mahinumdumang usa. So magdungan ta. Ready? Go. Number 1, hatagan ko sila sa mga grasya nga angay sa ilang kahintang. Ikaduha, usayon ko ang ilang panimalay. Ikatulo, ipayon ko sila sa mga kagulanan. Kaupat, sa kinabuhi o sa kamatayon, ako maoy ilang dalampanan. Ikalima, pananganan ko ang tanang mga buhat nila. Ikaunom, palgan sa mga makasasala sa akong kasing-kasing, ang tuburan na dili mahubsan sa kaluoy o gugma. Ikapito, ang mga kalag na bugnaw na dasig sa pagdibusyon. Ikawalo, ang mga tarong madaling masantos. Ikasiyam, naninan ko ang nadapit diin limbahon o pasidunggan ang akong larawan. Ikanapo,
Matag ako o grasya sa mga kaparian, sa pagkabig, sa mga kasing-kasing nga magahi. Kaunsi, pati ko sa akong kasing-kasing ang mga ngalan sa mga mag-agda sa uban niining devosyona. Ikadusi, sa tanang kalawat sa unang biyernes sa sulod sa siyam kabulan nga sunod-sunod maangko nila ang grasya sa petisyon sa katapusang takna ug dili mamatay nga dili makakumpisal. Memorisa ninyo karong adlaw ang unang upat. Ang unang upat ba kinahanglan di mo matog, di ta matog nga di nato ma-memorize ang unang upat. Nya ugma na sad ang sunod nga upat. Ikatulong adlaw ang katapusang upat. Inig pista, memorize na nato tanan karong Biyernes, no? So ayan nato ha. Ang makamemorize inig ka Biyernes na ay premyo. Salamat sa namalit nato og mga tickets, unya padayon tagpalit, unsaon pagpalit, naaroy daghang nagsuroy og tickets ni asad sa atong simbahan, ni asay mga lamisa dinhi, nya pwede sad sa atong kaning bank accounts, GCash accounts o kwarta padala. Nya sa kwarta padala, ang inyo lang unahon gyud suwat padadaan ang akongan o kaha kani si Remedios Ocaba. Ang kaning uban nga ngalan kana lagdi mo makauyon sa akongan o kang Remedios Ocaba. Kay kami manggoy dali kay maka-pick up, dili kay mi busy nga mo pick up niya. Kadtong uban busy man basig madugay og pick up. Salamat ha. Ya atong pakpakag usab ang namalit natog mga tickets. Nya ayo kalimti ang inyong gift ha. Hawak ko ang gift. Para ni Father Siano. Pila to? 22 ka tickets. Mo na special gift. Nya ang ordinary gift usa ka ticket. Di ba? Kutob na karong June 22. Salamat kaayo. Manindog na ta. Nagtindog naman demo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mangambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbaon